guys mapay pag abot na mo guys kanang deliver ko dani kay nay mo palit pug silingan ato dani makapili ko dani buwad guys dani ja kuan design yung palit sahang buwad ano kuan guys ay guys, padung dai mi mang ngitag isda. Gauwan na diri sa padung sambuan. Gikan na mo sa Muslim tanawan wa uwan. Hala, ano na kurus to? So padung na may uli guys, kanang naabutan mi dyan miguan nga, wa pa dyan may makadag isda. So mo na dumagiti dihang napita oh. Naa namin sa atbang sa dumagiti jud. Siya guys, dali po mi guys kay among gihatod si Cristel kay mobalik po ni si Jackie klase po dis og Sabado aw ROTC. Bye na. Still guys, wa pa mula da kay nay kuan nay mo palit og buwan magpa-deliver. So dali mi guri guys kay mi og natilan kay nangita lagi mig isda. Kailis ko kay nabasa mis uban. Yo kerto sendiri ta. Okay ra kay nalagi yung buwan kuan na yung pa-deliver og buwan. Ihatod ang bulad ila ka Ati Lodi. Nabod kang Ati Ivy food. So wala na may muwat ni Cristel nga mularga kay as 4 pa man sa mularga. Ato dani. Makapili ko dani buwad guys. Dani ja kuan design yung palit sahang buwad. Ano kuan guys. Ay. A few moments later. Nay bata nga kuan oh, walay tubtub ang bangs. Pa-cute na siya. Ngayong adlaw na itong tanan guys, dahil di ko sayo di ko diri guys sa ahang kuan. Amo kay daghan kay kugi pangtanom nga mga prutas na po yung pangtanom guys. Mga kuan utanon. So na ko gitanom diri kamatis ug sili. Ako gitanom diha kamatis ug sili. O si Tommy. Ang gitanom dari guys mga malunggay, tanglad. Tanom po ko dari saging, alugbati, naay gapas. Oh, gapas. Gapas na Kirsty. Diri mga saging. Wala ning dako na siya oh. Mudako din siya basta kuon. Saging guys maabot ra. O si Jiri na po diri. Si Tami. Si Tami dito oh. Gapabugnaw. Ayaw maginang bugnaw. Wala na, okay naman siya, di na siya mabuta. Nay sounds man. Nindot kayo siya guys. Sadyo ko dari guys kay duty man ko og Sabado. O di ba nindot ka do sa porma diha oh. Nindot kay siya og nagtanong po ko dito sa
gawas ug kuan. Ako gipang lubong dai pud na ang kuan guys, rubber plant nga kani o yellow green. Gipang lubong na diha guys. So wala na ako mag-video guys kay kuan nya gitamnan hag mga mulberry dari sa gilid. Sa ka mulberry. Uy hala siw. Ayo kan anak siw dali siw. Balhin dari siw. Wala ang gibuhat guys na ako gitanong nga nangka dito sa babaw. So kani mga pangrihi tamnan pa na ako kuan ya malbiri na. Tamnan ang malbiri. So muna yung trabaho dari guys. Pero sa ka simana katulor ako mo duty. Lagi pambutang nga kuan nice kay siya. Kaninindot ka din sa guys butterfly nga violet. Di ba? Narita guys kani mo na siya kuan buntot sa unggoy. Di ba? Dere guys ani siya butterfly nga green. Apa ini buwak dari guys So busy karon guys ang kuan jago bang mga rubber plant diha. Anang ipang butang dari sa kuan. Oh guys tikangkang si kuan Ay tikangkang. Hey. Ano siya magtug. Muna guys, tagak-tagahang singat guys. Kaya daghang kadto kong mga gipang balhin dari. Basta Sabado, busy kay kung Sabado guys ay naako na rin sang amo. Kaya, guys, so nice ka dun. Oo. Gawas na ko kay parang kainit. Diya gabi guys, arang kasagag uwan na murag paglangit na anay mga dagom na Marang sa ta magbuwad og isda. Kay basinog mabaho ra ba. Bilis likod pud guys na daghan ka diri makatanom. Mga prutas. Kasi no nay sounds. May sounds man. Ayo daghan ka bunga ag kuan diri guys na atis. Hilaw pa na siya. So inita na guys. Sabi inita na guys Tititit. Asa ning mga mahala na nakaman sa Malbiri. Tuwa na naka sila dito guys Sagdi lang na kay landong dito. Init kayo guys. Oh, panilong gani iwan. Asa na naguban? Da, gani na iwan na ha. Asa maguban be? Kau dito sulod kini iwan. 1, 2, 3, 4, 5. Uy, sus, di apay tulo. Tawon. So guys, may radyo kami nakapalit og kuan guys kay nagauwan. So ang ipagawas niya ang mga bumbil. Daghang kay ko bumbil guys, hanto didto sa babaw, hanto didto na mga bumbil didto Apa na silang pangbalhinan og kanang kuan guys. Balhinan pa na siya ng mga kaang na nindot ba. Oh, dari dente. Oh, dente oh. Dali. Dali kay uwan. Ah. Dali. Ini dug-dug. Manang lain kay panahon Timing ganihan sa Joko dito sa Pikas. Init pa man to karon na ni uwan na.
Ang morning, nauwan ang mo morning, oh. Uwan man. Ablihan na ng bintana kay uwan. Mas okay na ning uwan kaysa sobras kainit. Hello, Mami B. Ulan ni Mami B, oh. Anong kakar-cry man ikaw? Magpalablab? Sus, magpalablab man. Palablab radi ay. Tutog man si Monmon. Palablab radi ay. Ikan pa daw Palablab. ko, ha? Nasanti. Tawa guys, lami ka lang tug guys kay gauwan. Shout out day ko ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Salamat ka, Jo. Mambi. Ay mo mga alaga, Mambi, oh. Namata. Nasa gaduyan. Si Minmin gaduyan. Ang tulog kay naiuwan. Di man ta makagawas kay naiuwan. Lamiya kay lantog, okay. Sweet kay ni skit cut kay. Sige ra sa kiss. Sweet kayo. Shout out diha Mears and family. Kaya na po na siya daghang mingming. Saba man ang atong atop kay na may uwan. Oh, gitugnaw si Minmin, oh. Tugnaw. Cute. Thank you for watching, guys. Sa mga cat lovers diha, shout out Mers and family. Nasa daghang cat, magmambis minda, daghan ko kayo sa cat sa Cebu. Napud sa Michigan si Guaps Bitani diha sa Germany, mahilig pud sa iring, iro. Pero daan na dyan ni Nicolog si Cristil sa gagmay pa, mahilig na sila iring og iro. Oh, saba na. Sleep na ikaw, sleep. Sleep lang. Very good. Sleep. Butan kayo na sila kagod, guys. Thank you for watching, guys. Salamat kay ni Mami B. Amping diya sa Michigan. Si Ma'am Bitani. Amping diya sa Germany. Thank you for watching. Always. Love you. Mama. Bye. Guys, ato sa tasa dagat. Si Papa Idi, guys, luwi ka do kay kuha na siya ka nang ikapoy na kay launa na nakauli. Di ka nag trabaho unsa. Daghan ka do kuno gis. Duyan siya, oh. Halar na ko ag dagat. Kaya naligo dito. Punta ko kay dagat, guys, pero lagom lagi ko ano kaya arang ka uwan. Tugnawa. Hindi na nato napukawon kay luhoy pod. So naiga videoke, guys. Copyright ta. Kapay di tuloy ka na tuog. Dilaman kay bugnaw man pud panahon tuman na sa matug sa duyan. Kaya mo lagi, guys, uwan. Grabing lami ang tuog nila diha, oh. Gaduyan si Papa Idi pud dito adto gaduyan. Tawa, guys, lami ka lang tuog, guys, kay gauwan. Shout out day ko ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Salamat ka, Jo. Mambi. Ay mo mga alaga, Mambi, oh. Namata. Nasa gaduyan. Si Minmin gaduyan. Ang tulog kay naiuwan. Di man ta makagawas kay naiuwan. Lamiya kay lantog, okay. Sweet kay ni skit cut kay. Sige ra sa kiss. Sweet kayo.
Shout out diha Mears and family. Kaya na po na siya daghang mingming. Saba man ang atong atop kay na may uwan. Oh, gitugnaw si Mingmin oh. Tugnaw. Cute. Thank you for watching guys. Sa mga cat lovers diha, shout out Mears and family. Nasa dahang cat, magmambis ko kayo sa cat sa Cebu. Napud sa Michigan si Guaps Bitani diha sa Germany, mahilig pud siya sa iring, iro. Pero daan na dyan is Nicolog si Cristina sa gagmay pa, mahilig na sila iring o iro. Oh, saba na. Sleep na ikaw, sleep. Sleep lang. Very good. Sleep. Butan kayo na sila kagod guys. Thank you for watching guys. Salamat kay ni Mami B. Amping diya sa Michigan. Si Ma'am Bitani. Amping diya sa Germany. Thank you for watching. Always. Love you. Bye.